Hello mga guys, manguha tag bayabas guys. Tingbunga mo daros bayabas guys. Yati kami paguli guys. Kailan mo bayabas guys? Nani guys, kailan mo ni guys bayabas. Tingbunga di kayo ron guys. Dagang hinog lagi. Magbukbang tani ron guys. Drop out agad na. Tapok. Nga pa oh. Dati tao, ulan na mo tapit. Ay, bana po dero. Video ko. Lawa po, nako. Ay, pangwa hilaw. Kana hinog ra ka unon pa na to. Oh guys, oh yummy! Baba! Tapos. Nari. Dul, rapay pala yun. Dul, mo. Ay, ya. Ado, Puyos di mo. ay mga bayabas Dua sa guys. si mo. Ipakita na akong bayabas nita. Nya nagdagan. Oh, duha na karon. Kuan ta mukbang to. Oh, ina ba? Ha? Yung po lang isip ko. Sa nagbunga guys, oh. Puro silaw guys. Serpihan na mo rin guys, ay. Di na to hudon guys, kay lahila pa ko ba? Hinog na kayo ito pa. Okay, sayang kayo. Kung may laing mga ani guys, kameraman kayo mo aming baul dre guys. Ako ang ning baul guys. Marilip ka. Mahirap dito guys. Dira na karon. Direpit ako. Ayun mga bayabas guys. Lawa ay. Tignan yung alas. Gabutas mo ko. Saan pagpa? Dira, dagan kayo. Yan ako. No guys, oh, dako kayo guys. Sa pro. Stop.